Hello chosen people of God. So mga ano po mi diri sa among favorite nga kaunan diri sa Marahan. So Bisayang manok is on the house. Lord, akay Lord of God, please purify this food, Lord. Dili lang usa ka sili duhaon na to. Kung pwede malima ha. Kisay sili lover diha. Ang lami kayo. Sigop-sigop sa sabaw nga Bisayang manok. Ako lang ba ang favorite ang Bisayang manok guys no. So kami guys magkapayo gid ming tanan guys. Paborito na mo ning Bisayang manok diri sa kananan sa Marahan sa Duschan Kainan. Char. Sa sige kaon og Bisayang manok, matinga jud ko nganong pula pa ang karne sa Bisayang manok. Ing ana na gyud na siya guys no, bisag pabukalan na nila guys no, pula gyud ang iyahang unod guys, mao na siyang timelan. Kaon dito ba? Bisaya